Ay, kumusta? Hi. Mayong hapon. Adlaw sa tanan. Odto dai. Bantag ba? Gabi pa. Hapon na. Manghapon sa tanan, alas Alam admin mo. na mag toki-toki. Magisgot-hisgot. Sa kinabuhi. Og magtimbang-timbang ug unsay maangay buhaton kung ang among topic karon kabahin kung ikaw Pamanahan. naakay dako kayong kwarta nga madawat na mahimo kang kwartahan kung tumikan kay na pamanahan. Ansa na unexpected. Unexpected. Well, Unexpected Nga mga daw. million siya do. Wow. Dili siya basta-basta madalig ka Wala yung Mga pila ka kamilyon. mga basta more than 500 million. wow. Saon nimo siya nga mga gold be siya. Mga gold, mga langit na siya nga kuan. Sige mo siyang ibaligya million gid siya. Kung ako anak makadawat, di mo kibaw. Iman Hilom-hilom naman ko. Uy, lalang mo, paibaon ta mo. madlok na kay tulison ka na Oh, mahadlok to. Kay manabi niya ka, magmaritis niya ka. Dili, uy. Imo ko sikrituan. Wow. Dili man ko maritis. Mingo man ko nga. Basig maghilom-hilom na siya kay mahadlok man siya, may balaan na siya kwarta di na siya katug. Oo, yun. Matingala tayo ni gawas niya sa ilang balay ba niwang na kayo. Sa man ka. Mo ba? Dagko na kay aibag. Di man lagom na kay ngata. Tungod sa kabilar. Ang dili po tingali. Mo nang dili maghilom-hilom na ko, parang walay makibalo. Dayon, Ayun. then dili mo matingala gyud tingali gyud mo nga nganong kadalakaw natog aha. Dili na ka mukuyog na mo. Dili mo kuyog ay. Hala mailhanan mo ka ji. Dili mo kuyog gyapon ko mingon wa mo kwarta. Ay nakabalaka na. Ana na ba? Simple la ba? Simple lang pamumuhay. Dapat wala gyud di ka magbago. Wala gyud changes sa imong kaugalingon. Dili nga nato dapat nimo i-share imo haning 1 million kay mura di na nako ni mamatay na siguro ko di pa nako ni mahurot. Dili man kay ug pananglitan ana kunya Manghatag ka. manghatag ko matinga ng mga tao di tingala hala mo na. maghugop na dito na dahil ang imuhang kinabuhi nga riski na malisod kayo na. mas maayo man ang sa hinahinay pero sekreto kang mutabang nila ana dili nimo So i-broadcast kinahanglan dili jud ipahibalo. pananglitan si kuan si Tampulana walay bugas imo na Dali nahagdan mo tug isa bugas ka So sa then dili ka magsaba. butan na si mga kuan Lagi mo yan kay kung masayod po ka niya, narabay mga daotang tao nga. Oo. Kuanon po ka. Makatulog ka. Dili ka manabi nga. Yes, parihan nila nga hapon ka. Niingon siya. Yes. 5,000. Tagalog pa kayo. Yeah. Lipay na gyud unta. Bisan ako nalipay ko kay unexpected gud to. Isa na kag Bitaw, mga no? million. pero Paulogon man kog 3.5 di 1.5 na nako. scam Scam gyud. So, Munang dili kana bitaw naay mga ingana bitaw nga manawag sa tua. Kanang dili gyud ka mo diretso dayon og sakay. Kanang dili ka diretso dayon nga magkapag dayon ay magpadala adto na dayon ka pag-abot Oo, nimo to sa tawagan na pud ka nga. Uy kinahanglan man ka ani. mo Mo nya mobayad mo din ka kay nahaylo yu ka kay dako kang kwarta dili gyud siya. Ang ihatag yun na wa jud bayad. walay kuan walay Unay inventory charge na. wala Charging charging. service charge. dili oy unsa man na siya pautang kana service charge Gani. basta ingon nga kanang ihatag gani i-grant sa imuha or unsa ba ka kanang mga labi na mga packages o di ikaw sila may nagpadala nimong package so kita nga mo dawat wala gid tay liability nga mo bayad atong kinsa man ang tampulano Pero yung imong pamana nindot yun ang pamana noon Pamana wa gyud nay kuan. Day, kay pamana man siya, siyempre pamana man kay natabangan ka. Unsa nga priority ang gusto nimong primerong buhaton kay pamana gud so dapat mutabang gud pud ka. tabang No? tabang ko sa Tabang. nagkinahanglan in a simple Pero way ikaw nga si unsay man si kanang di pa sikrito nga tabang nga dili siya istorya. Kay dili man ta mo istorya nga milyonarya na ka kay anaon nga ka. So pahilom nga tabang nga di ka magsaba. Unang tabang. dili sa ko magsaba na ako pamana akong unahon akong kagalingon sa kay naman ko sakit. Magpaayo sa ko tanan pagkahuma na dito na dayon ko mag-scouting kung kinsa toy mga nagkinahanglan. Mo ta siya imong bahinan sa imong panalangin. Usa imong tan-awon imong sulod sa pamilya. Kung naa sila yung mga kinahanglanan, Tama, man sila pamilya tagaan gid sila Pamilya pamilya. jud. Ora man na imong madaranan kung may lain imong pamilya. Dayon gawas na din ka ato na din ka sa nagkinahanglan kay sa para nako kay napaman ko'y gibati pero og wala ko'y sakit diretso na nga Pamilya. kuan Pamilya jud dayon. dayon kadtog yung nagkinahanglan katanawon jud siya nga kana bitaw mo unsay mga Unsa kinahanglan nga- niya nagsakit ba siya ana mo to imong tabangan
Sa man to Pero- si kanang mga home for the aged or Bisan pa og kuan kuan, kanang bisan pa og papiding dili, ka, daghang klase Pwede, man sa kuan. pwede. Lahi man po na kay activity man sad na pero Mm. og naayo kay nakita nga usa ka panimalay pamilya nga Mm. kanang nagkalisod Mo jud na hon. mga tagyo ka. Pero kung ana ba nga naman nila sa Bible nga kung manghatag ko ka Di wala na ka nag-expect in Oo, return. Kaya dako naman kang imo na lang nga imo na ipanghatag imong kuan. Ang kuan gid Oo. assist din nga dili nimo kanang i-broadcast sa kadaghanan Dili ba. mo i-broadcast sa radyo o sa tabloid. Oh. Okay, pangitaon may munahon dito sa kaning kwartahan kani kay 100 Dili kwan man thousands kani si million. Tampulana naghatag og Di lugod 1 basta-basta. million sa foundation, sa mga So, kuwan. dili Dili, istorya ang kuan, ngalan. Anonymous. Kung Oo. maghatag man ka anonymous. Anonymous. Kay kuan man kana bang murag para sa ako no kana nakasulay man jud ko ana nga nangani nako diya tagaan ba nga bisag muna kung ginawa pero mas labaw man sa nag-need nako kuan Wala siya yun. kanang ang imo bang bation dili no masabtan mura kana Happy dili ka- oy. Happy man ka. nga makatabang ka. Mao na bisan og dili ka pamanahan og naay imuha nga ikatabang Ang tabang jud. tabang Oo. jud. Gamay man o madako. Yes. Nanglan. Yes, Ikaw le. Unsa man le? Ako, una na kong pamanaha akong tabangan kay kuan yun. Pamilya din, foundation. Foundation gud nga kato. Para Oo, ang mga legit. gipang Sakto, biyaan nga foundation. mga bata bitaw, Mm. yung gipang gipang kuan. Mm. Muna yung murag kung ano nang kay ba din ang kanang mga tiguang pod nga foundation. Kaya Ay magtukod kag home for the aged li. Milyonarya gud ka. Magtukod ka ana para kinsa dili tong na ko kay sagip bahay. makuha na po ko, sagip ma-stress bahay. pa ko sa akong kwarta, din ma-stress pa ko sa mga tigulag unsay ang Ipamanage man to Dili nimo. kay Sagip bahay, senior citizen. Tagaan ta mo kwarta dira, kamo na bahala dira. Oh, ano na? Ano ba? Makuha na Ako, di ma-stress mo mutana sa ako. Oh, ikaw be. Sakay ko aeroplano oy, sakay aeroplano. Kuyo Una, ka payo sa sekretary para sa inyong kagalingon. Sakay ko aeroplano kay mag-tour sa ako. Dahil magdala ko telescope. Siyagon ako asa tong lugar ang pinakaluoy. Kadala man ko isa ka sakong kwarta. Oh, kaning lugar ko anay kay ini. Search para nako. Yagyag na ko ng kwarta dito. Unya og matulong og katong limaw. Bitaw, Anugon kaayo. Dili limaw man. Katong matong naay mga katapok-tapok ang balay wala joy ka nang ingon nga tubig. Bitaw joke lang bitaw oy. Kung ako seryoso lang mga masakiton ako May experience man ako. Dahil lalim nga po. dunay masakiton nga wala sila kapalit og tambal, wala ikabayad sa ospital. Ngayon, pamilya na siya kanunay na ng pamilya. Oo. O kaning kuan mga masakiton nga dialysis, mga cancer patient. Kuan pud dili na to kalimtan ang simbahan. O di wa pa ko kabot niya na. Sorry. Joke lang. Para sa ako, ang simbahan kanunay gid siya kay what is na nabiyatas pangalagad si Ginoo. Unahon Para gyud lang sa simbahan, ako ba unahon. masakiton lang para makarecover nga mabuhi pabitong extensionan kinabuhi ba na sila kapalit og tambal. Oo. Di pagkahuman na ayan na dayon tong mga simbahan nga. Unsa tong simbahan nga angay palitag atop o pasinahon ng salog mo na imo ang kuan nga ingon ana. Mo isa ko Napa man gyud daghan. Dahil naging anak be. Kanang Kinumdom pa ka no. makainomdom baka mo og daghan kay mo kwarta. Mura, isa po Di na ka siya. mo moingon nga, Mm. ay mula ang tag Maadto sa Boracay, Boracay, maadto sa Oo, usa sad Kuan, man. Bagyo. Ambot lang ka Adto makainomdom tag pa ka. Bagyo, adto tag No? aha Tinuod na ba mga Adto tag Davao, adto tag Cebu, Okay, ang bisag tao- asa na lang tong mga tourist spot adtuon kay tungod kay daghan. Ganun Tinuod ra ba gyud ang tao ra ba gyud mutilaw ra ba gyud luxurious. Ako ganun sakay eroplano. Pero oy kanang kuan inana bitaw nga aspito nga kanang makalimot di oy. makalimot. Kalimot Pero- Pero oy. Og naa lang ibong i-focus gid nimo nga kanang naa jud kay Ginoo sa imong kasing-kasing. Imposible makalimot ka. Basta choice man dia lang makalimot ka or dili kay kanang og naa imo gyud papuyon sa ang Ginoo sa imong Di sa imong di sayon kasing-kasing. Raji, dili ka makalimot. Maglista ka dabok diary. Kung ako mamilyonarya unahon mauni. Aron di nimo Unya malimutan. makalimot na po kag basa ato. Di ay. Ay kay nawala ang imong diary. Nawala imong kuan. Nawa pong utok. Nalimot ka sa Na- imong lagi- process. Nagi mga Na-enjoy. consequence. Na-enjoy posibilidad niya. Og na kay kwarta,
Bisan nga ni karon bisag wala ta pamanahin, na kay Lagot kwarta na. malimot kay kas Ginoo og ampo. Tinuod ra ba na? Di kay Dili ra ba hayahay na naman isa gud ko? ba, wala kay problema nga ni abot kanang Oh, murag naara gyud kay kwarta. na kay kanon na Oh. lamig Tinuod nga ra ba sudan, na eh? na kay palit og pangkuan. Dili oy. Dili naman ka makaampo. Dayon wala Di makaampo wala gyapon nin oy pero mong ampo sa una ana katas karon Karon, ana our na father na lang. Mura na lang Dili our father na Ginoo, lang. basahan lang na sa bungbong akong gisulat. Dili oy ana ang katas Kaya sa ang imong tao ra ampo ba sa gyud? una karon ana na lang. Oh. Mo dito Ang marag our reality ra ba father. jud sa tawo, once nga walay problema, daghang kwarta, murag Dili di ra ba na gyud ang kaayo sampi mo kay ang ko. kayo. Oh. Mubo na lang ang pag-ampo. Kay haruhay man imong kaugalingon, so di kami Lord tabangi ko, sa Ang- tabangan nga. Ang Kuwan man ka, isulti na bunda lang man siguro ka. sa tao kung naikuan. Lord, Pasalamat. thank you Lord. Mora. Ano ra? Pasalamat oy pasalamat dayon. Mga nagapod ka pangayon oy maing panlawas. Oh, dayon safety sa imong pag travel pananglitan mo sakay kag eroplano. Mm. Nya mag-ampo biya pod ka nga kanang dayon Pero tungtong kasagaran. mo. Kasagara gyud niya Magkras, kanang naay impas. kwarta. Og di ka pinangga sa Ginoo, di ka pahinumduman tagaan kanyang sakit para nga mabalik ang imong Pagsampi. pagsangpit bitaw niya nga duol gyud. Ang Oh, tinuod kang jud. nana kay Pitkan sakit. mangud ka. Mm. Pitkan kay painumduman di ka. Pero kana pong speaking magsakit bitaw no. Ang uban dili na ko tuglain kanang murag Dili mga sakit naagyo yung mga pagsulay ba nga mo abot sa imong kinabuhi. o Labi na Daghan ka man, na mura daghan man, bitag daghan. haruhay na nga murag nakalimot na ka Daghan oy. nga nakay silingan, nakalimot ka nga nakay Ginoo nga gialagad nga murag isiguraki ka nga naglakaw-lakaw. Hatag og iya gyud kas Ginoo, iya gyud kang pabalikon. Iya gyud kang o kanang anaon jud ka na ba. Palimadman di mo Oo. mga ay ini kabuntag wala nang dai koy ampo ini gagabi ritso na vlog tulog ini kabuntag ritso ra pug lakaw. Nya Kuwan bisan po, pag pila ka Grabe, milyon sik pasalamat. o nalimot na ka si Ginoo, hotdon na si Ginoo, biklon ra Ay, ka na, oo. kuha ra gyapon na. Wala ra gyapon na sa imo. Kay dili ta kita mo itag iya sa diri sa kalibutan. Igo ra betang ning agi diri kanang unsay naa nato gipiyal ra bigina sa Ginoo sa to. Di pahulaman ra. Pahulaman. Dili na imong hatanan. Ultimo atong kinabuhi. Gihulaman na gid ni. Gani. Sus mahinaw tunta ko no. Pero nga. kanang inaana ba nga kanang atong kinabuhi usaag taglain. Kanang atong kinabuhi nulaman man. Oh. Ano na man po mga uban nga ilang kuhaon ng kagulingong kinabuhi. Ay, Ana pod Kay bawad na Eh wala paglaon. sila kuan. Wala sila wa may Ginoo. Wala Ginoo sila kasing-kasing. pero naay kuan oy. Mahinumdum gid siya nga. Ay di man yun. Bawal mo gid. May paiuli niya no. Ingon pag-ampo ba nga Lord kanang gikapoy naman ko sa akong kinabuhi kanang apa may daghan nagkinahanglan ako na ning iuli akong kinabuhi Lord ihatag na itong nangayo Nanginahanglan. nanginahanglan ng kinabuhi ano no Oh, Wala na, daghan wala. kay Wala na, nagsulatan wala ng siya, no? heart nga mabuhi pa. oh I-donate nimo imong heart. Oh, may pa. Ana siguro. Yan na Ginoo. Wa kay pulos karon gut orasa. oh ya donate imong unsay organ nga naa sa imuha dayon imo paging pagkapinan og kanang kuan Uy, usa na nga tabang G. Kanang modunit kag organ. nimo og Lagi. kanang Oy, nya daghan kay kagwarta kana kay pamana. Hmm. Ayun, walang imong mo palit na lang ta. Pero akong question ba, ikaw nga magpalit ka og organ kay ilay sa kidney sa imong heart kinabuhi. Ano nga kidney ba? Gikan. Dili na Pero siya, di may- nakoy ni bawan sik dili siya successful. Nga lahi nga tawo dapat ka Sa relatives pamilya ka ra gyud gyud. sa pamilya ra. About transplant. pareha to ni Oh. kuan Dili siya required. maranding ba oh Swerte na lang kaayo na nga lahi nga kidney i-transplant sa imo nga swerte na kay na siya nga kay mag-exist. kuan man Hindi na gud siya ma-exist. dili man na siya kung dili ba compatible ang inyong Oh, dili kuan. siya. Nahi nagkuan na mo gasto kag milyon, dili lang Wala, og gyapon. na kay pamana, na kay kwarta, hay ra gyud kay. Makabayad ra man yun ka ng milyon. Milyon mo na. Medyo. Mo na nga. Di ka magproblema. Oh, di ka maproblema. Di ka magproblema gasto sa imong minilyon basta na kay sakit. Di ka magproblema Huwag sa imong yapoy sakit. kapuslanan. Una kay milyon. Minilyon lagi niya imo kung sakit kay cancer man way kayuhan. Ako sa mga kabayan gibalansin ako. Makatulog ka. Bahalag wala ko'y milyon oy, di lang ko magka-cancer way ko'y kayuhan. Wa gyapon ang milyon ni mo oy. Nya, makatulog ka ka. Og na kay
bisag 100,000 lang makatulog ka kasi imong balay man. Naa sa imong balay na imong kwarta. Nabi sa pagula Sa sa balay. pagkakaron. Pagkangalan nga labi Sa na mahibawan pagkakaroon. ka daghang marites ron kadaog lagi na nganong naingon ana na. Oh, gator na kanuna imposible. Nakadaog na dagkwartahan na ransakon kas mong balay. Mo pa kay nung dang mamatay may nalang wala. Di na lang ko mangandoy ana. Ug naa kay kanang Ay. inipusan sa balay nga 100,000. Ug naa kasi gamay ini kagabi di mo katulog. Oo, kay no naman to batay. Katkaton ka ni. Wano Pero, Paghot ang iro, ano, sa nakato. pero og naa lang jud kay pagsalig sa Ginoo, wala man tanan. Kaya nga no, na-experience man nako. Kaya Kana na 100,000. Ikaw na rito. dili to ako ipawiran na to sa kuha ba para bayad man to struck to Wow. sa kuha sa mga kuan ba Gaya. yun sa namo gibutang na sa ilaw ana gibutang lang ni sa kumbana gibutang na og karon nahimuot ko kay ngano langukay mga kusukuan baka kung pang-iksa dito sa kuan kanang katre ingon sa dai amang kwarta dito ngayon po ko na naadi ay ngayon po sa nga naamang good gusto mo dong ang sinadong ako lang di anak oh pangitaan dito sa kuan makita na niya Ala ka nag basta dili lang ka magmay Gamay ra bitaw ko ng 100,000. Pero niyo milyon-milyon na. Murag di nagikakatulog na. basta dili lang gini mo imain ang kanang kantidad nga naani mo bisan og binuangan to dako kay minta plunon ba kay di gito amo agod Pero ang million yun oo 100,000 lang dali Oo, ra dali. kayo na karon Dali ra dali kaayo. dali ra yun kaya na ihurot ilaag iadto og kuan iadto og ganang chocolate Dakak. hills adoran Dakak. sa dakak pagkaon ang imong Hotel. buhian awan anya pila na ka kaadlaw dito wala na anya kay kanang mamalit pa ka nya mulit na pug ka napamakay kwarta ana po talaga karon at sa kuan Og kana mo yung unahon sek. kayo Kana siya nga luxurio sa kaugalingon og munay unahon ni magdo na kay kwarta, dili ka malipay ang ginawa na. Kay ngano, murag dili man siya partida nga nakatabang ka kay imo na magitagbaw imong kaugalingon nga. Okay man na siya kay kuan man mo man kaugalingon. Pero murag how daw nga gitagaan ka ana, pero ang purpose sa Ginoo is dapat perspective to nga makatabang ka Sa Diba? uban. Kung tabang ka sa uban nya kay imo naman gi Kasagaran labwaldas kaya sa- labwaldas ako gud ni oh Kasagaran man gyud sa tao. Pwede mapili na gyud ang giuna ang katong ngayon na siya Ayawan sa mobalik uban. li ngayon na siya mobalik daghan mang di mayo bitaw sa pagkatinaw lang in reality bitaw gyud kasagaran dili kay you know sa na unahon lang gyud na nato ang atong kaugalingon manggod oh kay lisod pod nga ako'y gahago unya ano man daw aguin na kay kuan man na pamana man na lisod pod ako gipamanahan. unya Maana ba no? ana ang pagkuan sa stress ng mata ba pero magpahat mo lang ka, kung oy. naalan jud kay Ginoo sa imong kasing-kasing mamahat jud ka ditso pahat oy pahat pwede mo i-plaster plaster na mo dili ka Bongga ba? dihado sa imong kagalingon nga ako amni ako Oh, mangipo dili na ako ko. pero imuhang ikuan ba nga pasalamat nimo sa Ginoo nga wow nahatagan ko din ani mo share pod ko sa uban unya ra ka Oh, mag-shopping dayon. sik ana ba kuan nga po nimo ba kanang kani pong- tights ni kani tabang ni kuani kani ang mabilin ani i-shopping ko ni kana pong imong ihatag mo nga dili mo presyuhan nimo nga uy mahal ba kasi nga tanan ko ani kantidad ani kana wala dili ka magmatter sa kantidad kung mahimo mang hatag kung manghimo manggali pang blaksian to nimo ang katong mga price list okay isod pod og uy mahal man di ay ni uy mahal man di na ay may ni. bawaan ka ji nga nakwartahan ka Oo. kay grabe gipang palit niya tag 5,000 ra ni sandala niya gihatag sa ako kun kadaog ginig luto mo nagduda gito sa imo ji wala gid dili lagi hinahinayon lagi dili kaya nga Dahil no sa sayo nga. maglabad imong ulo ug nakadaka kwarta dili na ko lagi labdo na kong Og kwarta og mapamanahan kay gingon ana ang kantidad kinahanglan dili ka mo puyo ana mobalin kag puyo kato wala ka na ilgay dito. naay mga ingana Oh. sa Kaya Sa- kung puyo ka dira matingala na masilingan nga oh kuan man to buslot man to ilang balay sa una nganong karon na ano naay ay daghan dili na ko sa dali-dali niya ah,
Dili matingala gyud di sama ka nag-loan ka. Oh, mag-loan kog dako. Ngayon na po to. Ha? Nganong naglunog dako wa may kagarantor na o may yuta. Oh, Yan ano? ang ana. Kaya yun nga, Bawaan, oy. sa Mabawaan sa gyud. kadugay lang nga ni loan mo na yung kantidad nga kuan. Ang mga lending lang kalon kay magdepende man na sa imong savings so hinahinay savings nga dagko Pero ana. og ako'y makadaog je, di gyud mo kabalo. Kadaog pamanahan. Kung ako'y maunahan na na. Nga Di naman. gyud mo kabalo. Nga naman po. Di man po ko mausab. Di man kampuyo dre. Di ko ora gyapon ko. Di man jud ko istorya bahala na. Nga Dili yan mapugnan. dili ka manghinaya nga dili ka mugasto, dili ka Oh. mutabang og Ay Kumain, dili mo bilang gasto. naman ka. Nakatabang nako, pero wala sila kabalo kinsa to. Sakto Ano dong na? ingon niya. Mysterious. Una nimo sa gyud ka. Ingnon nimo nga Oh, kuan gyud ka dili ka magpabalo gyud. Oh, May sakto po na. kalibutan nila ana nga ikaw dayto may nag Mura kay Ngano si Santa, nanindot si man ni- Santa Claus. ano nanindot ning simbahan kinsay nag-donate. But lang kay basta Eh, Oh, ano eh, yun, ang paraan tao na. nga imong yatagan mingon din. Ay si Dulit man. Dili man pud kay stranger man pud akong pa Dili ibutang Yo- lang nimo sa kuan ba ibutang lang mo sa kuan. dagang pamaagi manggod nga dagang Oo. may bawaan. Dagang pamaagi ni may bawaan oy. Wala Sala na gyud gyud na imong magpaybalo ka. kung gusto lagi ka Pati yun nun. daghang kuan daghang pamaagi pero dili ka Oh. daghan kayong alibay. Oh, dagang alibis. Naidaghang nagkakuha og kanang bulawan sa kidnon sa una. Balhin sila kuya. Ah, maling sila. Balhin sa puyo kay dako man og kailangan nakuha nga butang. So wala gyud sila ni puyo sa kidnon nga itong lugar nga naligoy. Balhin sila lang lugar dito sila naghimo gyud nga bag-o na gyud nga kan ba Nga normal lang. Walay nakaila. Mao lagi nga balik kay puyo lain. Ano lagi ko may bawaan ni muli, makadaog lagi ko. Hindi ko may bawaan yung nakoy kwarta lagi. Nakatawa sila oh. Ay kanang kwan man na siya kanang. Lagi na maghandom ka nga Oh, department. og na man gani maabot. Munay giingon nga ang kinabuhi na gyud mo da salig na yun mas Ginoo. Mao Wa man kay pagsalig ug mularga ka. Imo gid nga Lord. pero Ako kuan kabalo sa kung imong ako lagi plano, to pero kung ako lagi to gayran garan gyud ana ani. daghang yung Wa malipay. pa ko kadaog ka. Gani Daghang yung Wala ka malipay. na- Pag. naa ka Ganyo sa malipay di. Oh. Lagi. lagi ngano po ang naidagang kwarta no. Di man po Dili maghuna-huna po sila. sa inyong gihuna-huna. Oh. Wala pa mangut tay kwarta. Dati Og kanang ang sana Og og na kay wa kay kwarta manggo daghan kay kag Oh, na daghang kay maglingkod kag ka mga dagang mo na hunaan. daghan kay hunaan mosulod si hunaan. Oh, mato ka din dito, mani Pag ka nanay diri. kwarta. Palit ko ani manghatag ko sa uban. Pero Pag ang nana. nana nimo ang kwarta. Wala. Naglibog na kag kinsa unahon. Correct. Sakto yun kali. May lagi Makalibog, unahon. Og unahon og Oh. masulod na pud sa ang dili maayo nga espiritu sa imuhan. Wala Dili na. gyud Ayaw ka kinapasudla lagi yung Oh, gani. espiritu. Decision choice man na nimo gud basta di imong Mo na pasudlon. li nga ayaw jud pagsaba, labi pag makabalo ang imong friend niya. Kato imong friend social kay to mahilig banding-banding nga wala nagikas kamada niya. Siguro baligya. Wala gyud mahurot ra gyud sa usa ka sa isa ka tuig ganang 3 million. Ay wala eh. Mahurot ra Dali ra na, kauban. Dali ra kayo. Para na to. Mahurot ra nag banding-banding. Nga mamalit ra ang sinina, mga unsa Tinuod yun na, Sek. mahalon Oh. nga restaurant, Mga coffee shop at ano, mga tulog sa luxurious nga lugar na. Matingala ka nga 3 million. Ay na. Unsa imong gipalit? Unsa ray mapalit? Mao na gipangutana sa katunong tan-aw ni sa Dayon kuan. Kana bang Wala na pala. naana. Ang imo bitaw na tigo ana no nga pulos luxurious mong gipagkuan ato ka o mga fast foods. Dayon mga Suroy gina siya. mga Pits matu. nga mga Ang imo nindot yung nga number mga 1 hotels. matigom ana unsa? Resibo. Resibo panuhot. sakit. Hindi ka Oh, mapan. panuhot. Resibo gyud. Oy, Isa. kaya dako sa kong bill. Bill sa Tinuod yun na. sa hotel. Panuhot po dako na kayo kay nagsigi kong aircon. Kami kailang Yung taon wala mo ni mga senina gara kasi matanan. Maklorinan na rin na may ilang RRJ pa na oy. Lagi. Yan, kaya mapalit mo po kagot. Muna nga ang kwarta maanaw ra gyud siya kasi unsa ka dako basta dili nimo maayo pagka dumala. Wala. Wala gyud. Pero og Wala naa kay gyud kwarta, gamay man galing siya pero maayo siya pagka dumala. Lupigan ng Paano 3 gyud? million. Oh, lupigan 3 Ako, million. kung Aga ako'y- malipay ra man ka nga misa gamay ra imong kwarta. Ako kung ako ipamanahan ningon ana nga kuan nga kantidad.
Si Jeronin, tagaan ako og yuta. Wow. 5 Wala, ka bakit hektaryang basakan. Wow. Si Loli, tagaan ako og kuan. Kanang farm. Bot. Dili kwarta akong ihatag, uy, kanang mga butang. Wow. Nindot na. Dili man ko materialistic. Farm gani ihatag sa Farm imo gani kay na ko manano man ka. ihatag. Ah, With di na titulo. Titulo kana. Ang lang dyan na, titulo nga pamutod. Susli, di ba ka na- Basta ko'y pamanahan. I-record ang dato be kay basino. I-record ko. Natagaan ko ni. Ato to i-record. I-record ko. Sige. Farm na biya na. What is farm? The reality of life Kuya, is sino farm yung farmer. pamana ni mong nino? Ako Ang yung kwarta pamanahan na sa niya, farm. kay kanang rancho. Tinood lang. Rancho, kanang mga rancho. Kani Rancho, bitaw. Iya daw ko. Ransuhan man iya. Adi ko may mga tag-ansuhan na usam ni mga Daghan farm. rancho, kanang mga daghan kayong baka, daghan kayong kuhan. Wow! Muna ako Grabe yung ka pamana, na. basta ako yung makuanan ana. Sana li, ikaw na li, makadaw. Dili ko mahilig 500 million. kahayupan pero ako yun na dawaton ay kay hinatagod. Oo, Jud. Oo. I-record. Record ko ba? Farm mga ako. Yung sa farm ko no. Din sa to. Dahil ako na po mapobre, dito na ka mga yug milk, Kana yan. dito na ka mga yug kaon ni Lulit, Ya, na kay dito doon na ang rabaylit. farm. Oh. Nga nani ha. Good example lang sa history. Pamanahan ko nimo yan. Dadato na kunay ko. Hala, pag-abot dito kay na gurang-gurang na ka. Nalusyon. Di na ko kaila nimo. Kay nadato na good. Mausap. Yung daw nila pag ang tao daw madato na mausap daw batasan. Hala ka, ikaw pa yung tagiya sa farm. Ikaw pag yung magpagatas. O tama Tingnan na lang, o tutoy tos baka. Ma'am. Ato ni Nene. Ma'am, kinsa na bisita na to. Ma'am, ko kailangan. Uya ka. Mo na ipadulungan sa pariwara mo gasto og kwarta. Le, unaha sa imo le. Balag ko. Maluhod ko. Buwa, maamisyaw niya ko. May lang magpabili na kung utong maamisya. Bibi daw pa italuya, no? Oo, Like kasi that. Wala day Mahal kapuslanan na mga yapon. yugatos. Apatutuyan, as baka dito. Bubalaw kag subsub. Masipaan panggwapo dito na daghang mabayid. Luya. Manay mga Masipaan. kutalon. O panguhala dito. Masipaan pag nauno bitaw no ito istoryahon ang tao day wag yapon kapuslanan day tanan. Madaghan og kwarta. May kwarta ka kuan gyud ay siya kanang isang pagpila pa di ay siya. Kay Ang unang makapausap Ang sa tao, Ginoo. ang kwarta, manggod. oh, pagtanaw sa Ginoo nga murag dili na pud maayo imong gibuhat kay abi kay kwartahan ka. Uy, ang Ginoo mangita nagpamaagi sa iyon ra kay pagkuan na. Oo, dali na kayo. Basta Dili ang ta Ginoo magisgot na. og ngalan ha. Tinuod kwartahan. In reality naagi na diri sa atuwa. Hmm. Pero isang pag-ana lang sa Ginoo. Iyahang lawas wag gyud siya namatay diri sa atuwa, tuwa matay sa gawas. Wala say luna jud ug asa ka asa ka nga wala makatabang sumisig ka ingon murag ang Ginoo dili gyud pud na mo plastar nimo nga ikaw pod diha pud ka mo mabijilan ka ikaw wa jud mabijil eh. Kumbaga og dire pa to og nakay binuhatan ay Na maayo. oh May numduman. maghandom man gyud sa imuha. May Oh, numduman. dili day siya sa Numduman. kwarta nga daghang sigmo. Sa maayong binuhaton ato ani nga namanggay ito yung mga pamana siguro serbisyo sa Ginoo. Una gyud. Nga iyang mahimutan. Daghan man pud tag mahimog na tay kwarta pwede ta mo dinit simbahan, mga tag tights simbahan o sa mga angay mga activities na makataghatag ka. No? Nga maghatag ka sa Pero nagakinahanglan. O Ginoo man gyud dapat ang mauna din. Palos na din to nga Kay- atong mga tabangon. Napamanahan man ka. Kuha naman ka. Kanang wala man kay ka naglisod. Hmm. Di ba? Makakaon man ka. So, kanang ang imuha diha nga i-plaster ang imong gipamana. Una gyud nga muhatag ka back ngadto sa Ginoo. Kay Sa- hatag sa mo sa Gitsa. imuha. Kaya naman sa biblical mo gyud siya sik. Nga Deserve ka mo tabang sa uban, mahimaya sa nimo daan ang Ginoo. Kinahanglan malipay sa sigid sa daan. ato ka, sakto to kaliya nga. Mato ka sa mga ilo tungod kay karong mga panahon daghan mo kay mga bata nga walay ginikanan. Dili man namatay ang ginikanan pero nang ibiyaan sa ginikanan kaya nangita pug laing anak na pod. Kuan po. Dili po na to kalimtan po ang mga kanang na alabang nasa sulod. Ito pong duwa-duawon dala na to kung sa atong madala mga panginahanglanon nila. Sulod sa pisuhan. Isa pud na sila. Duoy pud na sila. Oh, sulod sa pisuhan dayon. Mga masakiton, mga priso, mga ilog, mga sila tanan. Oh, Halo.
ang pagtabang nato sa mga gagmay ko sabi murag ubos pa nato nanginahanglan gid maayo. Nanginahanglan man ta. Nanginahanglan mas nanginahanglan pa nato kada tabang naa daw tayo gipadala nga materialis dito sa langit. Kung kinasing-kasing ang imong pagtabang Dili ka magkuan, dili baka wala pa mag-aim nga na naibados. i-rewind. Naibados. Murag gingon nga masulat ang imong ngalan dito sa Book of Remembrance. Okay, No? dagan magkuan. Ya, ini kana sa angel dito ba nga? Naragi hapon niya ngalan sa Book of Remembrance ko. Ayon ingat hawo dito sa yuta. Bisan Mga naghatag lang yung ginatago kag isa kasal mong bugas sa katong labi na kada bitaw mga December, labi tayo magdala-dala o kuan ka lang. Kanang mga ruling. Mangayo, oo. Ang uban kay magyaw-yaw. Dagko may kay lawas. Unya mangayo. Dili na lang ba, dili na lang unta mag-inana ba kay bisan pa og kuan kay kana sila nangayo na sila og kung sana sa Ginoo sila na lang ang mag-igoy. Ginoo na lang gyud mag-igoy. Kanang ilang gipang pangayo pinaskuhan kan nga ruling mga pinaskuhan mamasko. Sala na nila ng ilang income nagdinlay pa itong bugas oy. Wala na kay labot na Oh. ihatag nimo. Gana. Kung labag si mong kaluuban mo Ayaw hatag hatag. kag 20 Ayaw hatag. 5 pesos. Ug di ka gara 5 pesos ala piso. Bahala na Ginoo nimo. Kay dili biya mag-matter sa imong gidakon sa imong gihatag. Grabe Basta kinasing-kasing tong imong paghatag sa imong gitagaan. Sala. Dako na kaayo ng Palit bugas. kung dako na kay na siya nga kuan ba kanang pundo nimo dito sa langit. Nung ka naghatag ka ginatos-gatos milyon-milyon. Ya, Bukat day sa bukat yung kasing-kasing. Wala na i-reward. Kaya nga na lang yun. Kung pamanahan ka man, or may kwarta nga extra, o naaman galing ka na bitaw, mo santo plus imong kasing-kasing unang-unang ang kini kay doon. Hatag yun na siya. Kaysa, ini ka human bitaw nga wala ka kahatag murakag ka ng Konsensya ka? Konsensya ka ba? Konsensya jud. Mag-wonder ka nga Pero, nung naingon to ana. Kung labag ko sa imong kalooban mo, Ayo na lang. kanang hatag ka na kang kagbagulbol sa mga ayaw na lang yun kaya makasala ra yun ka ana ra yun muna nga salamat ra gyud sa Ginoo sa panalangin iyang ihatag sa tuwa nga makatabang ta sa uban igo-igo nato nga kwarta nga ato ang madawat o pamanahan pa gyud ta ang mas maayo nga maghatag ta sa uban. Dumduman yung Ginoo kay makalimot na ra ba gyud dayon. Okay, Sige, then salamat salamat kayo. kayo. See you next time.